Okay. Ako'y mangutana ng isa. Sige, Sige, si Bro Eugene na pod. Si Bro Eugene. Sige. Bro, Oh, na ako'y Biblia nga Holy Bible from the ancient Eastern text. George Lamsa translation. Paborito. Paboritong gamiton is mga ministro no 11. Sige. Ako basahon ang Roma 9:5 ha. And the fathers from among whom Christ appeared in the flesh, who is God over all. Abangutan na nasayop si San Pablo ani wala. sayop ng huba, dili si Pablo ang nasayop. Brad, gigamit man ni sa inyong mga ministro, Brad. Paborito ning gamiton kay naay buhat 2028 sa Church of Christ nga karon. Sayop na pong hubad ani naun. Tubag. Ay, kapaw. Behave. May gamit ni Salamsa. May gamit ni Salamsa, pero wala nagpasabot nga tibuok. Nga hubad ni Lamsa, insakto na. May gamit mga ni Katoliko nga hubad, pero wala nagpasabot. Nga tanang hubad tanan sa Katoliko, amo nang gidawat. Kadto rang insakto, 2028 sa buong Lamsa man gana. Sige. Anong makaingon man nga Katoliko na. Sa to? Ay, sa tawa ka po? Sa to bro. Wala. Sa to bro. Sige. Akong pangutana kay ani akong pangutana mo gud niya kay kaning Lamsa translation si George Lamsa gigamit ginis mga ministro. Kay ingon nila na abrad o buhat bay 28. Iglesia ni Cristo Lamsa translation. Na may gibutang diri si Lamsa una Roma 9:5 and the fathers from among whom Christ appeared in the place who is God over all. Nasayop ba si San Pablo ani o wala? Ingon sa nasayop din translation na. Tubag lagi. Tubag. Ay, Sige bro. Tubag bro. Diyara ang tubag. Kami mga iglesia ni Cristo, bigamit ni nagkalain-laing hubad. Bigamit nagkalain-laing hubad. Pero wala na mo tuhuin nga kanang isa ka hubad. Kung hubad na. Dili tanan nga nasa hubad. Sige. Kay gani. Kay Bro, gani. isa. Kahit sa katubag. Diba, ang ako alang ba nasayop ba si San Pablo ani wala. Munta makutanag nasayop ba ning nga translation. Tubag na kanako. Madili ka ng hubad. Tulog sa insakto, perfect. May gamit mi sa lamsa. Gawa 2028. Kaya nga naagad sa Pero dili na siya perfect bro nga hubad kanang Lamsa. dili na tanan. Okay. So, Lain pangutana. Lain pangutana. Lain pangutana. Lamsa Japon, Lamsa ha. Lamsa Japon. Ya. Titus Paminaw sa chapter 3. Maminaw. Sige. Tubag man ko. Sige. Bro, patubag na nato siya bro. Maminaw daw siya tubag. Ay, sa kayo sa Sige bro. Sige bro, tubag bro. Relax sa tayo may ganing na aning galay, ganyan yung sulod ko sa pagkaba. Nabadsyat ni no. Bad shot din pa. Bad shot yun. Apoy mga tayo nagapo, saan? Ako, napagoy pangutana Lamsa gyapon, Lamsa. Titus chapter 3 verse 13. Ningon si San Pablo namulong ha sa translation ni Lamsa. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Namakak si San Pablo ani wala? Wala yun, namakak si Apostol Pablo.
Paminaw sa katubag. Kumana imo Game pa. over na yun. Oh. Bye. Na bo. Oh. Paminaw sa katubag. O ni, nakanindot ba, mutog ang tinuod na, yun. Ako. Oo. Oh. Patubag sa ako kay Sige, Ah, tubag. sige, Bro. maminaw mi. Oh, silam sa appearing of the great God and Savior Jesus Christ. Kinsa man ang great God. Oh, 1:4 basaha salam sa gihapon. 1:4 kinsa sa dili nang kita mo'y magyaw-yaw. Oh. Atong basahon ha lam sa gihapon. Oh, basahon na to. Lam sa gihapon. Meron ato yung makita ba? To Titus, a true son in common faith, grace and faith from God the Father and Lord Jesus our Savior. Dili kita mo explain si Apostol Pablo, the Father. Taon sa may. Kaya katawa ka dito niya. Kilong ka. So, oh. laing pangutana. Laing pangutana. O, diri gyapon ta sa gitawag og lamsa translation. Sa dihang nakakita, sa dihang nakakita si Tomas ni Kristo, katong nabanhaw na si Kristo ba niya, nagpakita man kay at that time absent man Gusto Tomas. Karon ni present na siya. Pagkakita na niya, ana din si Tomas niya Tomas answered saying to him, si Kristo giyang kahinabi ha. Oh my Lord and my God. Namakag si Tomas ani wala. Wala sa pagto si Tomas. Wala din. Pero si Tomas wala sa pagtuo. Wala sa pananampalataya. Katawag yapon siya, katawanan. Wala si Tomas. Huwag naman. Pero si Tomas wala sa pananampalataya. Kaya Pero ganyan siya dito. absent si Tomas na bro. Hindi, pananampalataya. Absent. Absent si Tomas bro, ana. Di gid maayo ni mag-absent. Sabi ni Ay lagi pag-absent. So, laing pangutana. Laing pangutana. Lara. Bisa ako sa okay naman ko'y debate ron taod-taod mo nang ako na lang nagisigikan. Kani bang the original Aramaic New Testament in plain English? Akong basahon na. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 24. Si Kristo ningon. Si Kristo ningon ha. San Juan 8:24 aning translation ako nga the original Aramaic New Testament in plain English. Basahan na. 24. I said to you, nagaingon ako kaninyo, that you shall die in your sin. Mga matay kamo sa inyong mga sala. For unless, gawas lamang, you shall believe, nga muto kamo, that nga ako, I am the living God. Ako ang buhi nga Dios. Namakag si Kristo ni wala. Sayo ng hubara, living God, wala nang living God. Wala nang living God. God. 8:24. Sayop yun eh. Ako makakulap mo. mo sa'yo. There is a two-way right version of the Bible. Therefore, I said to you that you shall die in your sin. For if you believe not that I am He. Ito nagbibinggan. Sundan ka sa Asa man gyud ay bro. Besa kadali. Digamit man siya og kuan, digamit man siya og duay version. Sundan ta kas duay version. Sa duay version Catholic Bible lagi, nigamit mo kag duay, sundan ti kas duay version. lang siga po. Ulihin na di niya gusto mismutan ng 8:24 sa uwan. Tambak Layo man kay mong tubag. Bible. Ang akong tubag namakag maski gusto ana ingog sayop nga translation. Tana de kung sakto ba yung translation nagwa. Wala living God. So, okay. Gigamit man nimo. Sige.
Parihanin ni talibong. Ale. Nga kung Ale, ano gigamit man nimo ang duay version. Gigamit nimo ang duay version. Na ako'y duay version no. Oh. Nga Biblia. Basahon ako duay version ha. Okay, sige. Gapo. Nigamit sa duay version, so mugamit sa duay version. Kuan din kanang sa Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18 nag-ingon. Old Testament ha, duay version. Asa? Ating 24. Atong tanawon. Kadali ba kay? Alagi ba, humana taghusay ana, wala nagkadimao. So ari la, digamit man ka og duay version, mugamit sa duay version. Sa Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18. Ningon ang duay version nga imong gigamit. Paminaw sa Okay. pero Pakman ka. Oh. Alagi. Gamit nimo nga 824. alagi ba, kadali lang ba? Kay ikaw ka mura mo kag baki. Sundan ta kanako sa duay version nga imong gigamit ha. Aniya Duay version kapitulo 3 bersikulo 18 sa Habakuk nag-ingon. Tanawa ha. Paminaw sa 824. Pag-ambas 824. Ay, paminaw sa ba? Ang 824 na ako'y nabasa kay. Nya imo man gipaluapan og duay version, di akong gamiton ni duay version. Ningon no. Habakuk 3:18. Paminawa sa duay version sa inyong hubad ang 824 walay libingga dawat ka o dili. dili. Mudawat ko di ana nga walay paminaw ha. Mudawat ko diha nga walay living God pero dili man na mao nga translation akong gigamit kani mang the plain Bible Aramaic. So diri ta mo gamit unta. Ang simple lang pangutana na kung namakag bas Kristo ana ang imong tubag kay nasayop pa na nga translation. Wala mo ko mangutana sayop ba ng translation na wala. Ano, nigamit man ka aning gitawag na to og duay version. Akong sundan na imong duay version ha. Diya atong basahon. Diya, minaw. Kasi nahuman Habakuk kapitulo 3 bersikulo 18. Ningon man, but I will rejoice in the Lord. Ano sa ba? But I will rejoice. Ay, nasa ba di ba minaw? Duay version na. Bro. Oh, sige. But I will rejoice in the Lord and I will joy in God my Jesus. Nasayo ting suwat ni Habakuk o wala? Sa iyo pang hubad lagi ana. Iyo pang hubara. Oh, kadang ay mo tama. Sige, pangutana kay bro Eugene. Pangutana sa bro. Pangutana. Okay. Noon si. Oh, ni ako na po yung mga tanang. Ano? O yun, baka po. Ay, isa katawa. Hanap. Namut lang ko niyo ba? Bayan ko pag kayo mo. Oh. Ano yun ang sana? Bapa, mo na yung ang microphone. Oh, ako na po yung mga tana, ha? Oh. Unang pangutana. Gapo. Tinuod ba ang inyong Diyos Trinity? Nasabtan ninyo? Wala. Nasabtan kayo nya. Magsig mangutana ka ng Trinity na abas Biblia na Sige. Sige. Sige bro. Kaya nasabtan. Ay, kompletong gunig. Biblia si bro Eugene. Oh. Kaya naglito sa botudo sa Trinity. Tapos yun ito pa. Sakat na inyong pare nga si Martin G. Scott. Ngamingon siya, walay katolikong nakasabot bisa ko sa aning Trinity. Namakak ng pariya, ikaw mo yung nakasabot. Ayaw kong basahe anang mga ay saba Brad ayaw kong basahe anang mga quotation sa pare nga gikas pahayag sa laing sikta. Halimbawa katong niingon ang pare nga inyong librong kanang libro bitaw inyong gikotlo nga ay saba mag-explain pa ko. Ayaw kong patuohan lagi anang quotation sa mga pare nga gikan sa laing sikta. Nag-apil sa libro anang pare. Kapana anang miingon mo ba nga the name Catholic Church did not came from Jesus. Motoo ka ani. Siyempre, wata na libro ha. Makatuo kita nga mismo pare. Ganun. Pero, nanay sumpay na. Una, there are two reasons why the Iglesia ni Cristo against the Roman Catholic Church. Na, mga rason na ninyo. Sama na ba? Kaya mo patuha na. Kay... Kategori ka ako kung pangutana. Namakak ba Edward T. Martin G. Scott o ikaw namakak? Okay. Brad, dili sa ko mo ingog ay sa paminaw ha. Di ka Ay sa kadali lang Brad naon sa maning
Dili ko moingog na makak, dili ko kaingog wala na makak unless and until nga mabasa na ko ang kinatibuk ang kopya ana. Kasi, Okay, kamo ay insir ba ili kay mo putol-putol. sige. Dawaton ba nimo nga wala ka kabasa sa libro ni Martin Giscat? Dili Yes or no? tanang libros katoliko akong nabasa. Dili tanang libros katoliko na ako. Pero kanang imong giingon nga librong katoliko nga nag-ingon, ayaw ko patuoha ana unless and until nga makita na ko ng original nga kopya ana. Sige. Ito na wala ka kabasa sa libro ni Martin Giscat? Yes or no? Wala lagi ko kabasa, nagitubag naman di ka. Kaya nga naman, in the first place, dili tanang libro sa simbahan katoliko ako nabasa. Wala ka kabasa. Okay, ako may nakabasa sa libro ni Martin Giscat. Miingon si Martin Giscat nga, Trinity is a wonderful mystery. No one understand. The movement. misteryo gani. Yes, Pope, the greatest. Diara, mao di na, wala ni mo sugdag basa. Misteryo gani, nga naman, dili nato na matugkad sa ato yung kaugalingong gahom. Kaya nga naman, ang Santissima Trinidad, misteryo na, sakto ang imong gibasa, misteryo. Naunsa, mao din, sakpa noong ka, awa. Basa, wapa ko na. Misteryo di ay. Oh. Mao di ay, misteryo di ay. Trinity is a wonderful mystery. Unsa man ang Oh, misteryo? No mystery, oh. one understand. The most Mao gani, misteryo, wala na sa nakasabot kaya nga naman. Dili matungkad Ang sa ato ang kaugalingong dili- panabot. di ani. Oh, ang mystery. ang premise ang premise nako gapo ako paghibasa ay lagi pagsapaw-sapaw. Wala na nagpasabot bro nga wa may kasabot sa Trinity. Nawala mo yung taon. Tanda na nato. Pangutana, mangutana magpupnya. Malaki pangutana. O, ingon na inyong libro lagi, si Martin Giscat, nawa ganun kakabasa, niya mo explain po ba, naway nakasabot. Ang pangutana, karon Misteryo morning. ni. O, why lagi nakasabot, misteryo, no one understand. Kunya naman, Pero Ano? Mo-explain ko ah. Kasabot. Mo-explain ko ah. Sakto man ang giingon sa pare. Paminawa, mo-explain ko ah. Paminawa. Mo day giputol nimo na day misteryo. Sakto man ang giingon sa pare. Paminaw sa ba? Sakto man ang giingon sa pare nga walay nakasabot nga ano man misteryo na siya. Dili na to na matugkad sa atong kaugalingong gahom. Iban gani kaning mga church father na to nga mga bagtik Wala nga mga na to. theologian sad. Uy nawala man. Unsa man Wala na sibat na si Latigo Mandam. si awas ilang translation lamsa. Ingon siya bro nga ang lamsa dili daw na perfecto nga translation pero Gigamit man nila. Kana ding Roma Sabi no, ang- 16 sila man ang ginagamit. Oh. Subo. Gigamit man nila. Bugos gyud pa na ilaha. Pag Sa ato pa. Tanang Punit-punit Roma rada niyang pili-pili rada ini di ay. Away si aw ni. Batang basurero. Giremove ko nila. Giremove ko no bro, giremove ko no. Ay, wala ka kag-remove. Wala yung nag-remove. Balik ni ka. Bro. Balik, Dragon. Patiwas ko bro Eugene. Yan. Nagsahan na siya sa kwatong naging domingo. Magkatoliko daw siya. Huwag na ko'y mahatag na kuhan. Versikulo kapitulo. Tara. wala, i-remove bago ninyo. Magkag-remove. Nawala ra magkagkalit. Wala ang gagiremove kid. Ako na yung mangutana. Oo. Di wala man gagiremove. No si. Giremove day ka nga, wa man. Wala. Kag-remove ako ang kuana ni admin. Sakto si Martin Giscat po. Sakto si Martin Giscat nga wala nakasabot Yes, ano yan mo explain ko ah. Sakto man na siya. Mo explain ko. Ako na ko yung punto. Lagi, sakto ang giingon sa pare nga bisan mga Katoliko di gina masabtan sa atong kaugalingon nga apa minaw sa ba? Pag ko mag-explain pagsigig sa post. Nakuha na lagi na ko na imong punto. Uy. O ayaw sa Ani ba? O ano yung pangutana? Sakto ba si Martin Giscat na walay katoliko nga nakasabot sa apil ka? Tubag. Tubag. Sakto wala nga naman. Rason tungod kay dili na nato matugkad sa atong kaugalingon lamang nga gahom. Misteryo gani. Oh ha. Kay nga naman dili ta pariho gahom ug pangutok sa Ginoo.
kita limited Oo. na atong kahibalo. Muna kung bisan tag moingon ta nga ang ato manggudani is gamay ra kayo nga ato ang nasabtan og tinuod sa gahom sa Ginoo kay dili man ta Ginoo. Di man ta labaw niya sakto ang giingon sa libro nga wala nakasabot. Nga naman ang Trinidad misteryo na kay bisan pa Sunod to. Oy. Sunod to mo naman igir kay kamungutanan unsi man. Wala nakasabot apil ka. Oh, sunod to. Anong lang ka kanina na nakasabot ka, tanong ka na ako, nga mingo naman po karon no, way nakasabot. Okay. Ani ba? Nakasabot ta sa paminaw, Brad. Nakasabot man ta sa ginagmay ana nga tipik. Pero ang kinatibukan jud ana, ang misteryoso ana, di na to na matugkad. Bisan ikaw gali mismo, galibog anang Trinity og naaba na sa Biblia wala. Wala ka mo to. Oh. Now, the question is, ang pangutana, unsa may nasabtan na mo anang Trinidad? Tulo ka persona sa usa ka Dios. Pero dapat na magsukit-sukit pa ka ana kung asa na nigikan ning Dios, Brad, kinsay gahimo kaning espiritu, Brad, kinsay gahimo. Asa na nigikas Kristo. Dili na nato matugkad nga naman. Bisan pag unsa ka kabagtik nga scientist, di ka katugkad sa gahom sa Ginoo kung kinsay gahimo anang Ginoo. Muinding ra gid ta Dios Ginoo. Dari sa nawa na. Sige. Okay, sunod pangutana, kayo ako nang utana gahimo sa Ginoo, ning tipas na ka. Nga walay usay nakasabot. Kunya ingon ka, nakasabot ka ginagmay. Oh. Oh, sabay tinuod ani. Ang pasabot ana ba nga kinatibukan? Ya, kunya ikaw, ingon ka natin na sabtan ginagmay. Ha? Abari ninyo, tutugon ninyo, santo ninyo, wala kasabot. Kunya ikaw ginagmay, mas labaw ka daw Sa sa inyo. ninyo wala nagkasabot. Ay, sa inyo. Tawa no. Tawan, basta po talaga kita. Nakasabot, Brad. Nakasabot ka ng Trinidad, Brad, wala. Wala ka ni mo kasabot ka mo. Apil kaswa kasabot di ay. Apil kaswa kasabot ani. Wala ninyo nasabi ang papa. Kunya ako tumatay ninyo kasabot. Ikaw di ay mas magaling ka kasi inyong Ani. Unsa man jud, Brad? Kaning Trinidad para nimo, Brad. Nas Biblia ni wala. ha? Yara, atong basahon ng libro. Oo. Yapon. Hindi. Sige, Biblia ba? Biblia. Kaya sa inyo. Biblia, Brad, wala ba daw ning Trinity, Brad? O na? Di ay inyong libro ito. Tuganon. Dili ayaw ko gamitin ang among Dili, libro. sa Biblia, Wala ko mga tanag. Sa Biblia ba? Nabay Trinity sa Biblia wala. Wala kaya itong patuganon ang itong libro kung naaba na Trinity sa Biblia. Wa mag May lang inyong libro mo yung tugon. Kanang Trinity ba naaba na sa Biblia? No? Ay naman. Di ba? Akong pangutana, base sa Biblia, nabagi Trinity. Yes or no, Raman? Di kami, bata, libro ninyo, kaingon, Yes or no? Inyong libro, ang Trinity, wala sa Biblia. Oh, muna ingon sa Kasi inyo. wala. O sa may gingon sa mong libro di ay? Oh, Trinity. Oh, ito basahin ha? Basahin ba? Ay, unsa man na cellphone mo na imong gigamit, di mo na libro din. Agay, wala. Klaro ka sa antipara, oh. Ked, klaro kay sa mirror, Ked. Matay, binuang. Mura kan si Dipon na, si Dipon, si Diaz. Nabulatog. Ayaw. Tanawa, si Dino Diaz, nabulabog yung naong. Wala na siya ga-live-live ron. Nga naman. Mo nito yung Facebook account. Katong nagaana, bitong gahubo, gabrip. Binuang to. Oh, dito si Dino, dahil mo to si Dino, bro. Oh. Mo dito. Ay, naklaro kay sa mirror, Ked. Sa side mirror, naklaro sa side mirror, oh. Okay. Wala ni sa mirror ni. Klaro sa ito. Tawahan. Kanay, bintahan niya kung side mirror, Ked. Kaya gikag Shopee man ni, Ked. Mahal-mahal ni, gig China, oh. Itong gamitag side mirror, be. Ang libro, bro.
Libro Simpson. Oo. Lagi pangkuha na ni bro niyo mandam ning kuan ning mga quotation sa libro sa Katoliko ba. Mga Yang quotation i-save sa na- Facebook kasi ang O Google. Cellphone niya. Nakita mo sa mirror. Bati Japon. Di ba na yung problema? Hindi na, hindi na, tigpas. Wala po ka rin dito diyan, bro. Wala. Pagtanaw na ko. Agoy. Mao din niyang picture. Wala man siya live. Naging sa sod-sod sa live ni Butlay. No. Ano pa siya sa kuwato, daw siya sa abroad, nasa abroad. Ikaw bro, kita kayo. Mao di usa ka dako kayong rason nganong magmas siya katong magtago-tago kay madok siguro siya mabas ba kay nasa mga murag yadag wa itong Facebook nga di na niya ma-open katong gabriel pra siya ba nga murag gamatso dancer ba nga ana din ang isa pod gahubo nga kadang murag lain jud bastos yung tanawon mo da siguro to. Sila paminawon. O yan. Hindi na nila pagkaroon. Oh, sige. Sige bro. No. Sige, Oo. bro, magkaiba mo meron bro. Pero apong pangitao lang sa librohan na. Para mas puta. Nasa side mirror oh, guys scan no. Oh, search for the truth. Search for the truth. Search for the truth bro na libro. Ikaw lang, pre. Search for the truth. Oh, Sige, pakita ko ng libro nimo, search for the truth. Kita daw. Kita daw. pakita na ko. Libro oh. Yara ko. Yara ka lang. Dili man na. Abi ang title lang. Title. Ang title. Inyo lang. Title man, title sa libro. Title ay yung kuha Search for the truth. Ayan na, ang cover. Ito na nan. Oh. Gaber pa. Ang gaber pa. Ang cover. Yan na ba? Tatan, mingon ka nga. Nay, Biblia o sir, ana, makita ba ni cover, ana? Pero, yan, man, saan ni? Ikaw, ang gaber. Ano, wey? Cover. Ano, gaber. Ano ba? Usa man ang gipakli. Pakita daw sa wala may cover. Dili man, wala may search for the truth. Adi man na. Dia man na. Alayan man, baka may drawing, baka ang drawing, baka kabaw. Grabe, sabi niya. Baka may libro daw guys, baka ay nabinuang ni trabahoan eh. Ito ang trabaho. Dili na. Ano? Pagkita na bro. Pagkita, ang gaber. Basta ka page. Cover lang, cover. Kanang nakasulat na ba? Search for the truth. Kana ba nang cover lang. Sige na, kaya naman search na to. Oo. Sumihan, kaya pumangit ka na sa mga. Yun na, ipakita. Kaya basig mapareha na itong ibasa na itpan ba sa 1-8 Pagal Darwin. Kaya yung putol-putol. Sige na, ipagawa bro. Dili sila putol-putol. Pero dili sila kapakita sa libro. Kaya dili na nagpunta sa sigapo. Nagpakita kag libro, imong gipakli ganina mga picture sa baka kabaw na Sa mga mag Kuan Na maligya, kaning Explain siya. to. O kaning libro sa bata to na nagtuon ba grade 6, grade 5. Oo. Tatato, Carnero. Basa, Carnero. search for the truth. Oo. Ipakita lang bro. Ipakita ba? Ipakita lang Ipakita lang Pakita cover ko ko na, yan bro. cover ba na Plaster ba? Plaster. Inyo anak. Pungit ninyo. Ay mo. Magulat na mga tubangan bro. Aji buot. Kung ato bitaw ipakita, ko kabasaan na giputol na tanang. Sige bro, na ako ipakita nimo bro. Libro gini ninyo, pasugo ninyo bro. Ako tanaw niya. Sige. Kana. Sige. Ipatanaw na ko ni ipahusay na ko ni sayahan. Nara Mm. nara.
Kani nga statement to. Ang title sa ilang pasugo, wala naman God's Message, February 2010, Volume 62, number 2. Tara, oh. Sige. Ang basahon ni dire kid sa who does recognize the only true God? Kinsa ra ba ang gi-recognize nga mao lamang ang tinuod nga Dios? Nya dire gibutang oh, number 1 yun nga sentence oh. Christ, si Kristo, not only dili lamang kay gigama siyang tinuod nga Dios nga naila. Sakto ni na sayo. Dila na po. Usa ilan? Nailad na. Usa ilan? Nailad na. Ilan na mo sa kaminuning. Nailan din na. Yung mga pasuko. No, saan man eh. Oh, akong binisayo na. Christ not only has made the only true God nun. Si Kristo wala lamang kay gihimo nga usa sa naila nga tinuod nga Dios. Usa ni? Ako, di man makikita ko. Ikaw kayo, Ay, idulit pag yan. Idulit. Oh, dara. Oh. Christ not only as... Oh, na. Klaro na mo, wala. Oh. Pabuta-buta. Unsa mo nang pabuta-buta? Ako bitaw, ako kami patuta Ipakita. Mga baka man to, kabaw, kanding yung picture kani, klaro kayo, kay pasugo dyan o. Akong idolit sa kamera. Sige, akong idolit ha. Idolit ako sa kamera ha. Diara, akong ipakita niyo sa kamera. Okay. Dalawa ha. Kani paminaw. Tanawa sa who does recognize the only true God? Basa. Christ not only has made the only true God nun. Awa ha. Si Kristo dili lamang kay nahimong naila nga tinuod nga Dios. Sakto ni nasayop. Gapo, Hindi yung uro. din yung encyclopedia ba? Imo ninyo. Naabot na mga encyclopedia, matapataka-taka, pasugo ra kung gipangutana, binuang. Kaya di man kamuto ba? Ganina rin po na. Dini sa inyong Catholic Encyclopedia, page 49, giingon din sapagkat hindi natin matatagpuan saan man sa magandang tipan. Kahit anong malinaw pa na indikasyon. Nasayop ba ning inyong Sa itong, pasugo wala? dili po kamuto ba mo? Suso na nga ako, nangutana ko sa yung pasugo niya. Dili po kumala sa encyclopedia. Pahusay na ang Biblia, nasayop, matod nimo, nasayop ng mga translation, bisag lamsa. Karon sa inyong pasugo na lang ko, unsa man nasayop ninyong pasugo, wala? Kining ninyo sa inyong encyclopedia. Encyclopedia. Tinuod ba niyo bakak nga ang Trinidad dili lagan sa matandang tipan? Sa? Sa page. Unsa daw bro? Sa page. Bungol lagi, bungol lagi. Dili ba, ang kani ba kung gipangutanay pahusay na ko ni mo kay ikaw may katungod mo sa ni kay inyo man ni pasugo, do ako li pahusay unsa ka tinuod ni. Inyo aning ni bro. Kunya kung ako'y pakita ni ringon ka nga inap kayo Sabay title ng libro na. Say title ng libro na. Pakita gani ang title sa libro gani. Ayun. Ini gusto ni man libro hapon. Sige nagpakita niyo may title, binuang na. Title. Yana bro. Yana ang title bro, yana. Sige daw. Say title na. When God becomes man. When God becomes man daw. Klaro na kayo. Klaro, title pa lang daan. Ang Diyos na imong tao, awa na. Sulbad ang krisis, Happy Mart, Wanluna, Tabunok, Mandawi. Itong tao. Ang English niya, Jesus becomes God. Gusto mo kayo ng tao? Oo ba? Dali na. Tinood na siya. Wala na sa Biblia, Brad. Sa SDA, kay Bingon siya nga, dili ko ng Domingo ang adlaw paulay Sabado sa mga Kristiyano. Di na mo. Naabot na magag Sabado. Mura mag-ani Sabadista, guys. Gatong si Kristo Diyos, di ambak kung Sabat, binuang, interbawan ni. Ay, kusaya na imong ano, hoy. Kusaya ninyong pasugo.
Usayan niyang pasugo, naging ano, si Kristo wala lamang nga nailang tinuod nga Dios. Unsa ni? Oh, sige. Sige, dala. Basahon ni katisismo. O sige, sa inyong Katisismo naman ni noon. Katisismo. Ganina, Sa may paragraph Catholic na, o, sa Encyclopedia. Karon katisismo na sad. Very good. Sa paragraph na, katisismo. Sisi. Katikisem tayo. Yeah. Oo. Nakakuha din Bisaya alam mo ba Sir Alvin? Mayo. Amen. Ito ni Enrique Limon na aral Katoliko nga dili daw ako bigapo. Di daw ni mo dawaton bro Eugene. Ay, Hindi daw aton. kuan. Ito basahon. Di ba? Ang akuan lang ba ipahusay sa dako ni naunsa na minuoning. Sana naman gagapo. Ipahusay na ako ni sulod sa inyong pasugo si Kristo. Wala lamang nga nailang nga tinuod nga Dios. Kay sumpay. Siya usab ang pinaka-importante nga nagtudlo o greatest commandment. Wa gyud giputulo. Okay. Mm. Hindi niyo. Aral Katoliko page 11. Gisulat sa pare. So may gingon ato ning basahon. Page 14. Ang Diyos ay dalisay na espiritu. Siya ay may lubos na kaalaman at sariling kaluban. Ngunit, wala siyang katawan. Niya ilang Diyos na matay. Niya ilang ang Diyos. Ay Brad, katawan. ayaw sa nagisgot aning paminaw sa ayaw sa gisgutin ng Dios na matay kay that is another version of story. Ang atong giprove diri si Kristo Dios. Lahi nam na istorya nga namatay bang Dios ug wala. Mabuhatlo kang mabuking. Dili ka Ito si mabuking. Sa ato ba din, namatag si San Pablo. Sundan ako na imong giingon nga si ang Dios namatay. Namatag ni San Pablo anis Biblia that God died for all of us. Ay binuang ni imo. laman at walang ito. Unya, wala lawas. Ay, husayan na lang ning inyong pasugo kay ganina ra kong gahuwat daw. Sige. Dili sa kanahan mo ninaw sa ilang libro kay ngano sakit man eh. Mabulgar man eh. Sa sakit. Tiga po. Sa sakit. Tiga po mamutput. Wala eh. Mabulgar. Wapay side mirror nimo, di jud ka masakpan. Bintaha ra gid na side mirror. Siya ang ini. Wala po king gano. Side mirror no. Ang Sa yun. inyong pakinggan. Walang lawas. Kundi dali sa na espiritu pero wala ang Diyos. Isa naman yung tao. Gagal si Kapol. Ikaw, ano yung side mirror? Ay bro, muaot sa ko bro kay murag gapit na las 8 na po koy debate sa punto por punto. Tiwaso na mo tong kakuan. Sige, sibat, daga na Sige bro. Sige, sunod na po. Salamat kayo sir. Sunod na po ta bro. Mandam. Salamat kayo sa imong pagsulod din ha. Uy, na ano po may proposal, debate ani. Ginaot, brother, nga ito dato, musulo, naminaw ko, kay ganito. Pero nabulabog ka no. Unya abi niya katraso na ko sir. May angkon siya. Oye, kasaban kasi mo ministro, giingnan nimo sayop ning niyang lamsa translation. Patay ka diha. Nakatubot ko no siya. Na lang mo bro. Schedule na to bro. Ingon niya nga. Wala jud ka ani. Siya na ako no gamay lang. Gamay lang yang nasabtan. O agila ang mga pare ni kasabot. Sige. Kay ni si Gapo ni Juan Martin. Sige, debate ta be. Debate ta about divinity of Christ. Oh. Sige. Ama, Ribilas na po, sulod. Dahil hindi makamaminaw. Sulod sa Daribilas. Sulod sa Daribilas. Diri mangita taglaing page nga nay moderator. Oh. Sam ni. Oh. Daribilas. Punto bro, schedule na bro. Oh, di ba dito kay Russia TV? Oh, may moderator. Oh. Ano maklaro na to? Naman po yung moderator dito. Dili Ay, ko English. Inyuha man to. Joke lagi. May lang pag Di mo ta. Oy, Sulod sa Daribilas. wala mo tagi kadlog.
kan nilang mangitatag ka ng dili bitaw pabor sa imuha di pod pabor na ako nga Facebook page kana ba? Or kay lahi man ang moderator, dili man iglesia. O gusto kay Ay. Muslim. Ayaw panguwat pareha atong sa badista si panguwat dili lagi sa badista ang moderator kay Charles Ugat pagabot ito hinga sa ako bisag sa badista ko los ninyo. Moderator. Dili man iglesia. Ay, Manan makita. saman unsa man ganahan kag True Church o Divinity of Christ unsa may gusto nimo? Kay moro mo gini murag pikil kay ninyo Divinity of Christ ra man gyud. Ah. Sulod sa Ribeles. Asa may mayo? Taga diri ra man yung ka. May mayo atong natong sit up makari kas di Live na lang mo. Ah. Asa Di face to face yun ba? Atong August to kag atong imo Di. official kabota. Oh, atong Ah? yung kapunan. Atong imo official. layo kay nang dipulog Brad. Ha? Layo kay nang dipulog. Ay, nga. Layo kay nang dipulog. Ha? Tingnan Teka bro, kasi Ano kay kana sunod na po magsabot ta ana kay na apital na sutso. Oo. wala din na may lang mong inyong live. Live ganin ninyo, basta na ninyo pagharpara kayo. Nangumagar pa David. Di maminaw man, huwag ilang live, kita pa ninaon. Ani na lang para walay bias ingunani na lang. Mag-hire kog moderator nga dili katoliko din di ana ta sa imuhang Facebook. Pag live diha manulod me, suman. Brad, ang Mayo, atong imong opisyal. Ikaw may mo ato ba? Dili gyapon sa diri mo ang gusto di ay. Facebook, di ba nga ito mahiling ng imo ang dokumento kay Maro ra ba kayo mo? Manggilon ra ba ninyo sa Facebook? Ikaw ang maro kay nagpakita kag libro karon wa pay title nya nasakpan pa sa mirror. Alam maro juga kayo nya ipahid mo sa katoliko naunsan mino. Anak, ito ka tubo na. Binuang. Ya kami pa mo ano maro. Saraway. Wow. May gani kay gasuot kag sa mirror wa pa nasakpa. Di gyud masakpan imong kamaro. Thesis mo, white title na. Akak naman ka, white title. Ay. Gipaninglan ka na ko tong libro nga imong gikon. No binaryo man na, dili man na katisismo. Baka may binuang. Ito na makurbala ni mo. Sige bro, sige kay mo out ako bro kay murag hapit alas 8 bro. Salamat kayo. Sige.